Mga higala, dunay pipila ka mga pagbag-o sa nagapasulabing weather system sa Luzatong Nasod karong adlawa. Ang northeast monsoon kun hanging amihan nga nakaapekto sa Luzon ug pipila ka bahin sa Visayas, posible ang mayong lakat sa panahon. Gawas na lang sa mga hinay nga mga pag-ulan. Busa lauman gihapon ang bugnaw nga panahon sa maong mga lugar karong adlawa. Samtang ang eastern ug central portion sa Visayas area, hasta na sa Caraga region ug northern Mindanao, nagdala og mapanganuron nga kalangitan uban sa mga katag-katag nga mga pag-ulan tungod kana sa shear line. Busa ginabisuhan ng publiko sa posibleng pagbaha o landslide. Ginapaalert usab sa PAGASA ang mga otoridad sa posibleng danyos nga dala sa posibleng pagbundak sa ulan. Hinoon sa nahibiling dapit sa Mindanao, ginalantaw ang generally fair weather apan posible gihapon ang mga pag-ulan nga epekto sa localized thunderstorms. Kana ang latest atong weather update, Jaira Mendez para sa Bayan.